Cebu, Pilipinas, kini ang Sugbo News Live. Tungod sa posibleng pagkusog sa hangin ug uwan dala sa bagyong Upong, ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, CPDRRMO, nagdeklara sa amihanang Sugbo og orange alert status. Ang orange alert status nagpasabot sa 24 oras nga pag-alerto sa tanang response team sa kalungsuran ug monitoring sa kahimtang sa panahon. Atong news correspondent sa Cebu People's Action Center nanukad sa buhatan sa CPDRRMO, si Alexa Oberas. Alexa? Monching, sa latest update report sa CPDRRMO, kansilado na karon ang mga biyahe sa amihanang Sugbo ug suspendido na ang klase sa pampubliko o pribadong eskwelahan. Gisuspenso na usab ang mga trabaho. Sa Hagnaya Port sa San Remigio, adunay dulan sa gatusan ka mga pasahero ang na-stranded. Ang mga pasahero padung unta sa Santa Fe, Bantayan Island ug padung sa Masbate. Ang daan Bantayan gipaubos sa red alert status, nagpasabot nga taas na ang posibilidad sa peligro ug mas gipahugtan pa ang monitoring ug emergency response. Gikan sila ang tanang biyahe sa Maya Port nga padulong sa Malapascua Island ug pabalik. Ang CPDRRMO hugot ang koordinasyon sa pagbantay sa sitwasyon sa matag LGU ug nagpahimangno sa publiko sa pagmatkon alang sa seguridad. So karon natay coordination sa local DRMOs to activate, nag-declare tag blue alert, meaning 24 hours monitoring sa situation, and there is a team of responders standby on alert sa ilang mga offices. So muna siya initial na preparation. So na-activate na sa nato to northern cluster. They will be helping each other on any eventuality sa may tabo. Tanan DRL alert. Monitor lang mo sa inyong mga local LGUs, local government units, especially sa chief executive ninyo for some announcements. Also monitor any updates sa weather, and always listen to the official advisory, and also always listen to your local DRMOs or your local chief executives on any weather advisories. Monching? Daghang salamat, Alexa. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At ang amang kasayuran ug uban pang update kabahin sa bagyong Upong dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxvero. Maayong hapon.